Hi everyone! Hello! Kumusta po kayong lahat dyan mga karobi? Ang atong video ron is ang hapon routine. Ang atong task kada hapon guys. Mo ni guys, buntag hapon atong task is same lang. Pag buntag mag-display ta guys ug hapon, manghipos na sad. So manghipos ta. Manguhay ta sa mga kuhitonon. So there guys. Ito lang naman yung ano natin guys. Ayan po guys, ito po yung gagawin natin pag hapon na manghipos ta sa atong display. Ayan. Moni atong panghiposon kada hapon o every morning sad mo sa nitong buhaton i-display na to. So ayan guys, ato nang pangkuhiton. Kana na siya diha, anya kanang gipang sangit-sangit. Ayan. Mo din yang amo ang branch store guys. So next time guys, yung ano guys, i-upload ko na video guys is itutor ko po kayo sa aming maliit na tindahan. Ayan. So maghipos na ta. Ang uhito niya ta guys, nasa na koy customer o sa timbadon ka rijot. Usa ka beso, ikaw ang pulong, ako ritmo. Ikaw, ako ang balak nung lirik ko sa atong isig usa, mamuwag ang gugma. Ay nalit ang sa pasumbingay, mga linya mong ilay-ilay. Gikas ka sa pitik sa dughan, kasing-kasing kung karagan. Laylay ko, bahala na kung sintonado. Igo ng Ayan guys, mga rescue. May mga rescue. tunggan ko, kuhit sa tingog mo, kay kasing-kasing ko ama. Makasabot man sa tanan, sa balitaw, pasumbingay sa dughan. Ikaw, ako, usa ka berso. Ikaw ang tigmo, ako tono. Ikaw, ako, uyamot nga romantiko. Pinhinatong duha, mamukhat ang gugma. Kay gituyon sa imong
ko, bahala na kung sintonado. Igo ng matunggan ko, kuhit sa tingog mo. Kay kasing-kasing ko, Ama, makasabot man sa tanan. Sa balitaw, pasumbingay sa dughan. Sa balitaw, pasumbingay sa dughan. Sa balitaw, pasumbingay sa dughan. Alagang Evon. Puti kay na ay suga. Natrak sa suga araw puti agway suga nagdang tuwing ilok guys. Akong bisirada na ang akong kasing-kasing. Ana sa gitawan nila nga gugma. Apan milabay ka sa kung wala nagpula. Nidugot, ni pilit, ni sigag kalit kinang akong mga mata. Adunay attraction, basing na connection. Ngano nagtagpo, taron na panahon. Sa kadaghang estudyante, wapan ako mailhe. Ngano sa imo, adunay nabate. Lingi ko dire. Lingi ko dire. Kining pagpitik-pitik-pitik, pitik sa ko ang dughan. Basig maparehani, ni ato ang sauna. Wapaka matagam, pinapromise specs man. Di nako, di lali masakitan. Adunay attraction, basig na connection. Ngano nag-ila, taron na panahon. Sa kadaghang estudyante, wapan ako mailhe. Ngano sa imo, adunay na parating. Nahumanara o panangtang ang gisangit kay ningabot man sila guys datos tikas dahong sakop sa tindahan ginabangan ko nila og kohit dare. So hapon na guys and nagremit na po sila sa ilang halin guys usa ka libog 7,000. Tagalista guys sa kalibog 7,000. Guys usa ka libo og 7,000 pesos bitaw. So that's it guys. Yan lang po muna yung vlog natin guys. Ang sunod natin na i-vlog guys is itar ko po kayo sa aming
tindahan guys doon sa ano guys dito sa sud sa merkado. Ayan. So kani dinhi nga kuan guys. Diri nga kani nga tindahan diri is branch lang na mo guys. So so next time is itour ko po kayo sa tindahan namin dadto sa sulod sa merkado ug diri, and then tato na ni guys kuan na katuig may ano na kami guys, may tindahan na po. Yung panganay namin guys 17 years old na, so ang tindahan na mo is 18 years old na namo ni giamuma sa ako ang partner. So in that time guys, sa pag-start na mo sa mong negosyo, nanay gamay tinda na nami gamay da ang tinda, and then motong nakabaylo mi og partas ahong brother, shout out kanimo bro Mark Lianto. Ato nga time pagka-disgrasya sa ahong bana guys, so follow-up check up unta to niya guys, and then wala na siya ni sugot nga mag-check up kami. So ang among ni pa-check up unta niya, amo na lang gidagdag puhunan sa among negosyo guys. Before pala natin i-end tong video natin guys is mega love shout out po sa aking mga channel members and sa aking mga super chatters. Thank you so much sa inyo ang pag-share sa inyo mga blessing guys, and I hope nga more pang mga blessings nga moabot sa inyo ha, pati sa para ma-more pa nga ma-share sa inyong mga blessings. Ayan guys, thank you so much. God bless us, God bless everyone. Sa aking mga viewers, to all my viewers and to all my subscribers in my YouTube channel. Ayan, Robbie C. Magala guys, ang akong YouTube channel. Ayan. Thank you so much guys sa inyong pagsigi og support sa akong channel, sa always na support sa akong channel, sa inyong pagtanaw sa akong mga video guys. Please don't skip the ad guys, kay maayo na lang in town makasapi pod tagamay sa atong hinaguan sa YouTube ba guys. So ayun guys, that's it for our vlog this afternoon guys. Kung nagustuhan po ninyo yung video natin guys, please like, share, and subscribe to my YouTube channel guys, Robbie C. Magala, and please click the notification bell guys, i-all nyo na guys para always po kayo updated sa new upload namin guys. So thank you guys, bye bye, thank you for watching, see you our next vlog na naman, our video. Ayan, thank you guys, bye bye.